Ato ta sa pagtuki sa pulong sa Dios karong gabiuna og atong ablihan ang atong mga Biblia sa Juan 6. Juan 6. Usa ka bersikulo maigsuon nga maoy atong kuhaan og mensahe karong gabiuna. Juan 6 bersikulo 2 nagaingon: Og miapas kaniya ang usa ka dakong panon sa katawhan, kay nakita man ugod nila ang mga milagro nga iyang nahimo ngadto sa mga masakiton. Mao kini ang pulong sa Dios, magampo kita, maigsoon. Dalaygon namong amahan, kami aniya karon sa imong tiilan aron sa pagpatalinhog sa imong pulong, hinaot pa nga balang espiritu may mag-abli sa among mga panghunahuna, sa among kasing-kasing, aron ang pulong nga among madunggan o madawat karon dili lang kay among madunggan kundi mao kini ang among panginabuhi. Salamat Ginoo, mao kini ang among pag-ampo diha lamang sa ngalan sa Ginoong Hesukristo. Amen. Karong panahon na daghang katarungan ang mga tao nagaingon kung mas daghang tao ang nagsunod-sunod nga ng punduka, tinuod na. Kung mas dakong pundok, tinuod ka na. Apan kung gamay ug jutay ang nagsunod niini, watay siguro. Mao nay kasagarang pangatarungan sa karaghanan. Og mao po ni tinuuhan dinhi sa atong gibasa nga teksto. Sumala pa sa atong teksto nagaingon, og miapas kaniya ang usa ka dakong panon sa katawhan, kay nakita man ugod nila ang mga milagro nga iyang nahimo ngadto sa mga masakiton. Mao ni tinuuhan sa karaghanan nga daghang tao ang nagsunod kang Hesus, kay tungod mas lami man tan-awon og mas daghan, mas malipayon. Daghan ang nagsunod-sunod kang Kristo. Dili tungod kay sila misalig tanan kang Kristo nga ilang manluluwas, kundi sa panalangin. Doon na sila'y matagamtam nga panalangin, blessings. Doon ay milagrong nahitabo. Nang pangutanan nato, igo ba lamang ang pagsunod-sunod kang Hesus? Mao ni atong tumong karong gabiuna mga igsoon, tan-aw nato ang mga leksyong makita nato niining hitabua. Aron masayran nato nganong mang nagsunod-sunod man ko, nganong nag-uban-uban man ko sa pundok sa mga Kristohanon o sa mga magtotoo. Unsa may akong katuyuan o unsa man gyud ang akong paglantaw sa akong kagalingon, Kristohanon ba gyud ako? Unsa may basihan? So atong tan-aw dinhi ang duha ka matang, duha ka klase nga paglantaw nato nining pulunga. Primero, dili tanang nagasunod kang Hesus tinuod nga mga alagad ni Hesus. Mao kana tinuod may igsoon. Dili tanang nagasunod kang Hesus tinuod nga mga alagad ni Hesus. Tan-aw gud ang atong teksto, atong balikon. Og miapas kaniya ang usa ka dakong panon sa katawhan, nga naman kay nakita man ugod nila ang mga milagro. Karon ang pagkaalagad dili pinaagi sa pag-uban-uban o pagsunod-sunod sa usa ka pundok. Kay ang tao nagtuo nga ang pag-uban-uban kuno usa ka panalangin og labi na makadawat pug ka og panalangin. Daghag yun nagkaroon nagtuo nga kung muaten ka sa mga buluhaton, panalangin na o makadawat pagyud kag panalangin. Apan ang tinuod nga nagsunod kang Hesus tungod sa iyang pagsalig, siya gyud musunod gyud kang Hesus og musalig hangtod sa iyang kinabuhi, sa tibuok niyang kinabuhi. Kining panuna mga igsoon dili gyud nagdugay, mibiya silang tanan, ang nahabilin lamang ang tinuod. Nakita nato ang tinuod sila 11, apanay nasagol nilang usa nga dili tinuod, si Judas, di ba? 12 ka mga alagad apan dili tinuod ang usa.
Mibiya ang karaghanan pila kalibo ni naas mga 35 ngadtos 40 kalibo mga tao nga nagasunod-sunod pagkaaligre niini. Atong basahon nganuman. Nagaingon dinhi sa Juan 6:65 bersikulo 66 nagaingon. Og siya miingon, mauman gani nga giingnan ko kamo nga walay bisan kinsa nga makaari ka nako gawas kon itugot kini kaniya sa amahan. Ang but pasabot ni Kristo, dili tanan dunay tinuod nga relasyon kaniya. Gawas kong kini itugot sa amahan. Unya panghitabo nini sa 66 tapos niini daghan sa iyang mga tinud-an mitalikod og wala na managpanglakaw uban kaniya. So nakita nato, dili tanang nagsunod-sunod, nag-uban-uban bisang pag-unsa kadaghan sa mga tao, dili tinuod nga mga alagad. Kay tungod pag-abot na sa mga problema, pag-abot na sa mga butang nga dili nilang angayan o dili sila makaangay sa pagsunod-sunod kay naa man gyud mahitabo nga dili nimo kaangayan, mabiya sila. Ngaron ang pangutanan nato dinhi, ngano mang mibiya man kining kadaghanan sa mga miuban kang Kristo, nagasunod kang Kristo. Kay tungod si Kristo nining panahon na nagtudlo na siya og espirituhanong kamatuoran. Kay ang panlantaw nini mga tawhana igo lang sa panalangin. Ang ilang pagpangita, ang ilang pagsunog kang Kristo tungod sa ilang panginahanglanon, mao ang panalangin. Sa ilang pisikal, apan wa sila'y tinuod nga relasyon kang Kristo sa espiritual. Busa ang Ginoo iya kining gisulayan, iya kining gitagaan og test kini mga tawhana, siya nagpamulong o nagtudlo sa espirituhanong butang. Bahin sa unsa? Anha gud makita ang tinuod nga pagtuo. Dinhi nining panahona sa bersikulo chapter 6 ni ining John 6, nagtudlo si Kristo bahin sa tinapay o sa mana nga gikan sa langit. Nga ang kining mana, kining tinapay gikan sa langit, dili si Moises may naghatag niini, kundi kini gikan sa langit. Karon iya kining gitandi niya ang iyang kaugalingon si Jesus nga siya mao ang tinapay gikan sa langit. O giunsa pagdawat sa mga tao ang mana ilang gikaon o ilang giinom pod kauban ang mga ang kauban sa tinapay ni ang dugo ni Kristo. Gitandi ni karon nga giunsa nila pagkaon ang tinapay, mausab ang ilang pagkaon o pagsalig kang Kristo maoy maghatag nila kinabuhi. Moingon si Kristo, tan-awon atong basahon. Sa bersikulo 53 ngadto 56, nagaingon si Kristo. Busa si Jesus moingon kanila, sa pagkatinuod, magaingon ako kaninyo, gawas kun mukaon kamo sa unod sa anak sa tao ug moinom sa iyang dugo, wala kamoy kinabuhi diha kaninyo. Muni pagtandi nito sa tinapay nga ilang gikaong pisikal, literal ang tinapay aron sila mabuhi. Apan karon moingon si Kristo, kaon mo sa akong unod ug sa akong inom aron kamo makadawat og kinabuhi. Ang buot pasabot mosalig kaniya. Nan ang kini mga tawhana unod nun ang ilang pagsabot kay wa gyud sila pagtuo, wa sila pagsalig. Dili wala sila panan-awng espirituhanon og pagsabot espirituhanon kundi unod nun ang ilang pagsunod-sunod pag-uban-uban kang Kristo kay tungod panalangin nila igo nila. Busa sa 54 nagaingon, siya nga mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo may kinabuhi nga dayon og pagabanhawon ko siya sa kaulihan nga adlaw. 55, kay ang akong unod tinuod nga kalanon o ang akong dugo tinuod nga ilimnon. Siya nga mukaon sa akong unod og moinom sa akong dugo, magapuyo sulod kanako og ako sulod kanila. Nan, apan kay tungod kini mga tawhana, walay espirituhanong pagsabot, walay pagsalig nga tinuod, unod nun ang ilang pagdawat sa espirituhanong panulti ni Kristo. Busa diha nasukod ang ilang kaugalingon nga wa gyud sila pagsalig kay mingon sila nga kinsa may makaantos o makadawat nining pagtulungan na mukaon ta sa iyong unod ingon naton dugo. Busa sila
mitalikod. Nagbagutbot sila. Tanaw sa versikulo 60 ngadto sa 61. Daghan sa iyang mga tinud-an sa ilang pagkadungog niini na nag-ingon, lisod kining sultiha, kinsa may makapatalinhog niini. Apan sa pagkaybalo ni Jesus sulod sa iyang kaugalingon ngang iyang mga tinun-an na nagpagabagutbot may tungod niini, siya miingon kanila, nakapaluya ba kini kaninyo? So dili tanang tao nga nagsunod-sunod bisan pag unsa kadaghan. Dili tanang tao nga nakauban sa pundok bisan pag unsa kadugayon nga tinuod Kristohanon. Kay tungod pag-abot sa mga espirituhanong pagtulunan, mupiyong na sila. Di na sila kadawat, no? Ang ilang hunahuna adto na sa lain. Magpabilin man gali sila sa pundok sa pagpaminaw da sa iglesia, apan ang ilang hunahuna wala nagyo dito sa pulong kay dili nila masabtan ni makatawa sila sa mga pagtulunan kay tungod kontra sa ilang unod nung pagpanabot. So dili tanang mga tao nga nagsunod-sunod ug nagkauban sa pundok mga tinuod nga alagad ni Jesus, kay tungod ang tinuod nga alagad ni Jesus musabot gayud diha sa espirituhanong pagtulunan. Okay, kadua, dili po kay tungod dako ang pundok, mas dako ni, mas dato ni, uy, anhita din ni kay sigurado, tinuod ni. Atong basahon og usab ang atong teksto, versikulo 2. Og miapas kaniya ang usa ka dakong panon sa katawhan kay nakita man ugod nila ang mga milagro nga iyang nahimo ngadto sa mga masakiton. Tanawa, daghan ang misunod kaniya nga katawhan kay tungod doon na sila'y nakitang milagro. Mao ilang ampay nila. Kini mga tawhana dinhi naa sa mga 35,000 o mukapin pa katawo nga usa ka dakong panon. Apan sa tinuod daan nang nakaybalo si Jesus kung kinsa ang tinuod ug ang dili tinuod. Kung atong basahon balik dito sa Juan 2 versikulo 24 sa 25 nag-ingon, apan sa iyang bahin wala si Jesus wala ni Jesus isalig ang iyang kaugalingon ngadto kanila nganuman kay siya nasayod man sa tanang tao ug wala siya magkinahanglan nga adunay magpanghimatud ngadto kaniya may tungod sa tao kay siya gayud nasayod man kun unsa ang anaa sa sulod sa tao. So dili na ni ikatingala. So busa usab kitang mga pastor nga muwalitas kamatuoran espirituhanon mamadlong ta sa mga kaigsuonan nato o sa mga bisita tungod sa ilang kinabuhing makasalanon, maigsuon, dili nato ikatingala kasubo nga sila manlakaw kay tungod bisan ngadto sa panahon ni Kristo daghan ang milakaw mo biya. Sulod sa 35,000 ang nabilin pila 12 apan naapay di tinuod gyud na uban. Nganuman kay naa may ganansya. Okay? Naay ganansya. Daan na nakaibaw ang Ginoo kinsa ang tinuod. Nganong misunod sila tungod sa milagro, gipanalanginan sila. Tungod sa panalangin ang ilang uban-uban kay tungod kung muatin ka sa subuluhaton ay swertihon ka. Apan pag-abot sa panahon nga nasukod ang ilag yung tinuod nga katuyuan, sila nanlakaw tanan. Gipanlimbungan lamang nila ang ilang mga kaugalingon. Mga igsuon, ang pagtuo sa karaghanan nga tao, nga kung kauban ka o kauban sila sa buluhaton sa Ginoo, Kristohano na. So atong examino ng atong kaugalingon igsuon, Kristohanon ka ba? Nga naman, tungod nagsunod-sunod ka, tungod nag-uban-uban ka. Unsa may basihan nga ang tao tinuod Kristohanon? Dili pinaagi sa basihan sa tao. Dili sa pagsulti sa pastor, karon kay hisunod ka ni ining sinner's prayer, Kristohanon ka na. Dili sila mo'y makaingon Kristohanon na sila. Apan ang basihan sa Dios lamang. O ang basihan sa Dios atog yung makatunan diha
sa pulong sa Dios. Subusa anak gyud ta magsukad sa pulong sa Dios mo nang maminaw tagmaayo sa tanang mga pagpanudlo, sa tanang mga wali nga tinuod nga pagwali, kaya na magikan ang tinuod nga pagtuo. O kanang pagtuuha nga madawat nimo mao ni mo sabot sa eksaktong pagtulunan ni Kristo. Subusa mga igsoon, ang dili tanang nagasunod kang Jesus bisa pag-unsa kadaghan tinuod nga mga alagad ni Jesus. Ikaduha, dili tanang gipanalanginan dunay igong relasyon kang Jesus. Dili tanang gipanalanginan. Basahon natong usab ang atong bersikulo, og miapas kaniya ang usa ka dakong panon sa katawhan kay nakita man ugod nila ang mga milagro nga iyang nahimo ngadto sa mga masakiton. Nakadawat gyud sila og milagro bisan katong masakiton. Nakadawat gyud sila. Unsa may nadawat nila? Ang tinapay. Nakakaon gyud sila tinapay dinhi. 35 ka libo. Nakakaon sila. Bunga na sa milagro. Apan dili tinuod nga sila gipanalanginan, doon na sila igong relasyon kang Kristo. Kung ato basahon ang 26, Juan 6:26. Og si Jesus mitubag kanila, sa pagkatinuod nagaingon ako kaninyo nga kamo nangita kanako dili tungod kay nakakita kamo sa mga milagro, kundi dili tungod kay kamo nakakaon man og nangabusog sa tinapay. Kaya ang tinuod nga dakong milagro maigsuon mao ang imong kaluwasan. Kay way tawo makahimo og kaluwasan. Wa po'y tawo makahimong milagro. Gawas lamang sa Dios. Og mao kana si Jesus. So, ang pagtuon ini mga tawhana, sukad nga sila nag-uban-uban, sila tungod nagsimba na sa dako kayong pundok, o nagipanalanginan sila mga mensahe, nga ang ilang mensahe mao ang pagpakadato, pagpapauswag sa kinabuhi, walay gisulti ug unsay sala, dili espirituhanon ang gipangwali sa iglesia, kundi unsa ka maayo ang tao, unsay mahimo sa tao, unsaon pag-asenso sa kinabuhi sa tao, gipanalanginan kuno sila sa mensahe. Giswerte ko na sila, sukad nga sila nag-atin-atin, nagsunod-sunod sa maong buluhaton. Nakakita sila milagro. Apan ka na, tinuod yun ka na. Kaya ginganlan na og common grace. Ang common grace sa ginaingon sa Mateo 5:45, nga ang ulan, gipaulan dito sa mga dautan o mga maayo. Ang adlaw sab sikat nga to, gipalamdag nga to sa tanang mga tao. Way gipili, maunay kumun. Maunang kitang tao, naagim kadawat kitag maayo nining kinabuhi. Ining kalibutan na dag kanang maayong mga butang ato na gikan na sa Dios, common apan dili na mao makaluwas. Ang tinuod nga makaluwas nga grasya mao ang special grace, kaluwasan. Apan mga tao ang ilang panlantaw giswerte sila. Mga nag-uban-uban sila. Sukad niadto. Katungod napanalanginan sila. Ikaw, nitong giimbitahan ka ba primero, igsoon, gipanalanginan ka? Maayo ang pagtagad nimo diha, murag naigugma gyud sila. At tinuod ang gugma. Apan kana ba maoy hinungdan nga ikaw naging Kristohanon? Tingaligwa ka magpaminaw gyud sa pulong sa Dios aron makadawat kas tinuod nga makaluwas nga pagtuo. Dunay milagro nga madawat gikan kang Hesus kay tungod mao kinitimaan nga siya Dios, siya si Kristo, siya ang Dios nga nagpakatao aron ang mga tao musalig kaniya ngadto sa kaluwasan, dili kay musalig kaniya aron makadawat og panalangin lang, pagkaon lang. Tiyaw na. Kining milagro ha, nagpasabot ni nga kanang naghimog milagro, Dios na siya nga kinahanglan mo saligan nato aron maluwas kita. Tanawa, siya nagpakaon sa 4,000, nagpakaon sa 5,000, milagro kini. Siya nagpaayo sa mga sanglahon, napulo ka ng sanglahon, milagro kini. Apan daghan kanila nga nakatagamtam og milagro gikan kang Kristo nangawagtang. Nangawagtang, maigsoon.
So dili tanang gipanalanginan dunay igong relasyon kang Kristo. Mao ni gipangita sa mga relihiyoso lang. Ang relihiyoso lang maigsuon, igo lang sa pagbati, igo lang sa pagkumbinsi sa hunahuna nga kini tinuod ni. Busa o kung say isugo sa atong leader la luhod-luhod mo diha, luhod mo pila ka kilometro ngadto sa altar, kay nagtuo ka nga panalanginan ka sa Dios ni ana o nagtuo ka nga mo na eksakto nimong relasyon kay Kristo. Kinahanglan di ka mo absent sa buluhaton, kinahanglan sayo ka pirmi, mo na imong tuuhan nga ikaw Kristohano na nasayop ka igsuon. Kanang mo atenta og pagsimba nga tinud-anay gyud ang atong pag-aten, bungan lang na sa tinuod nimong relasyon kang Kristo. Apan dili na mo'y hinungdan aron doon na makaangkon ka og eksaktong relasyon kang Kristo. Kay mao nay gipangita sa mga relihiyoso lamang nga tao. Dili gyud tinuod nga dunay relasyon kang Kristo, kundi mga relihiyosong mga tao. Maong karon gigamit uban ni sa mga mini nga mga pastor nga ilang gibiktima kining mga relihiyoso nga tagaan pasaligan og milagro basta mohatag ka og imong ikapo 10%, tagaan kag 10,000 sa Ginoo, ilang gigamit ng pagbiktima kay sayon kayo biktimahon kini mga tuo-tuohon. Ang tinuod but pasabot sa religious may igsuon tuo-tuo. Ato nang mabasa sa Acts chapter 17. Maingon si Pablo ngadto sa mga taon, nakakita ko nga kamo very religious people. Ibig sabihin, ang but pasabot kamo nagtuo-tuo. Kinsay mabiktima ni ining maong pamaagiha sa pagsimba? Mga relihiyoso. Balik ko na to pagbasa ang Juan 6:26. Og si Jesus mitubag kanila, sa pagkatinuod, magaingon ako kaninyo, nga kamo nangita kanako dili tungod kay nakakita kamo sa mga milagro, kundi dili tungod kay kamo na panalanginan, nakakaon man og nangabusog sa tinapay. Busa, karaghanan sa mga nag-ingong Kristohanon apan religious, dinhi nakapokus ang ilang pagsunod-sunod sa Dios sa buluhaton. Pag-asenso sa kinabuhi mao kunoy bunga sa Kristohanon. Mao kunoy tinuod nga Kristohanon. Unsa naman taon si Pablo nga si Pablo dato kaayo apan nagpakinabuhi gyud siya nga wa na gyud. Iyang giisip nga mga basura lamang tong mga kayuhang iyang natagamtam alang-alang sa iyang pagsunod diha kang Kristo. Kung maayo imong panlawas kini maayo ni. Hala, sakat atos bukid to ang ilang pundok nga tos bukid halas sakat ngadto kay aron makapadawat ta og maayong panlawas. Relihiyoso. Mao ba ni katuyuan sa Ginoo nga kita makadawat lang og mga milagro, makadawat lang og maayo atong panlawas? Dili. Ato na kung basahon ang Acts 17 verse 26 to 27. Nganong naata dining kalibutan, nganong dunay mga boundaries ang atong kinabuhi, nganong makaabot man ta sa laing dapit, nganong tagaan man tag higayon sa Ginoo nga kita mo asenso sa atong kinabuhi nga tanan panghitabo. Unsa may katuyuan ini? Tan-aw nato. Acts 17:26-27. Nagaingon. Siya mao ang nagbuhat sa tanang nasod sa katawhan gikan sa usa ka tawo. Aron papuyon sa tanang dapit sa yuta. Tanawa? Dili aksidente ang atong pagpuyo. Ako, dili aksidente Bisaya ko. Taga ginsangaan ko das inupakan, baryong gamayng baryo. Dili ni kay aksidente o unsa kapalad ni nga di ko am nahimong Amerikano. Dili po da aksidente nga akong inahan in town nga native diha sa Hubasan. Akong amahan, Mestizo Castilla. Dili na kaingon nga aksidente. Gituyo ni sa Ginoo. Ngaron,
Mingon siya na aron papuyon sa tanang dapit sa yuta tapos niya maandam ang mga gitagal nga kapanahunan o mga utlanan sa mga dapit nga ilang pagapuy-an. Ano, ang Dios mo'y maghatag natong utlanan o mo'y muhatag natong lugar nga maka-abroad ta, makaadto ta sa mga lain lugar, unya mga matay ang mga tao sa pila ka edad. Ang Dios mo'y naghimo na ngano man naman ta nang ginabuhi man ta karon. Versicle 27, aron nanang katuyuan sa Ginoo nganong nahitabo sa atong kinabuhi ni ron. Aron kita mangita sa Dios. Mao na, aron kita mangita sa Dios basin pag siya may kaplagan o makaplagan bisan tuod nga siya dili ra halayo gikan sa matag usa kanato. Dili gyud halayo ang Dios kanato kay tungod sa atong panlihok, sa atong pagkatao naa gisapnay ta sa Dios, tanang lihok nato. Mao nang ang Dios dili layo apan ang mga tao kay tungod patay sa kasalanan nagpangitag mga Dios ngadto sa bukid, ngadto sa mga kahoy, ngadto sa mga bato. Apan sa tinuod nganong nabuhi ta nining kalibutan na aron sa pagpangita sa Dios. Unsa ang pagpampangita nato sa Dios? Diha sa iyang pulong nga ginawali og atong ginabasa. Nganuman, aron luwason ang iyang katawhan. Tanawa, Mateo 1:21. Nganong gianak si Jesus sa usa ka birhen, unsay katuyuan? Ang anghel misulti ngadto kang Jose ug unsay katuyuan? Mateo 1:21. Og igaanak niya ang usa ka bata nga lalaki, og siya imong paganganlang Jesus. Nganuman, kay siya mauman ang magaluwas sa iyang katawhan gikan sa ilang mga sala. Asa kuno luwasa ang iyang katawhan gikan sa kapobre, gikan sa mga daot nga lawas, dili alang sa ilang mga sala. Karon tan-awang pulong iyang katawhan. So busa si Kristo dili pud aksidente o iya lang kaugalingon nga munganhi aron para sa tanang tao, dili alang sa iyang katawhan. Ang pangutana, kausa ka ba sa iyang katawhan? Igsoon. Kung saan mo pagkahibaw nga ikaw usa sa katawhan niya, naalagi na magpaminaw ta sa pulong sa Dios, tuon ta sa pulong sa Dios, kaya dinha mitudlo ang iyang kamaturan og mukunsad kanato ang pagtuo adto nato mahibaw-an og tuuhan nga kita kauban sa iyang mga katawhan. So busa ang katuyuan gyud sa Ginoo ni Hesukristo dili lang sa paghatag milagro sa mga pagkanunon material kundi milagro sa kaluwasan. Busa maingon ang Lucas 19:10 kay ang anak sa tao mianhi sa pagpangita og pagluwas sa nawala. Kinsa ang mga nawala? Ang makasasala ang iyang katawhan. Karon, ang pangutana, nakaila ka ba kinsay katawhan sa Ginoo? Makaingon ka ba nga o kini katawhan sa Ginoo kay nailitrang dakong K diri katawhan? Wala ta kay balo. Busa tanang tao kinahanglan maminaw sa pulong, kinahanglan musalig sa pulong, kinahanglan moduol kang Kristo kay tungod wa tay nakaibaw kinsa ang katawhan sa Dios. Masabtan na lang nato kung kinsa ang iyang katawhan sa diha nga siya ianak og usab, magasalig ang Kristo, maghinulsol sa iyang sala og siya mahimong anak sa Dios. So busa mga igsuon, kinahanglan sa atong pag-ampo, unahon nato ang kaluwasan sa tao. Kaluwasan sa tao ang atong unahon. Og siya magauban sa mga tinuod nga katawhan og moapil sa pundok sa tinuod pundok aron sila maluwas. Unya og sila maluwas diha na nato isunod ang pag-ampo sa ilang kaayuhan og sa ilang panginahanglanon. Kaluwasan gyud may atong unahon. So igo ra ba ang mosunod-sunod kang Kristo? Dili ra igo. Kinahanglan maadto ka, makaabot gyud ta diha sa katuyuan sa Ginoo nga ikaw mamaluwas diha kang Kristo. Kay tungod dakong kalipay ang kaluwasan. Dakong kalipay.
Mo na miingon si Kristo sa Mateo 6:33. Unsay gisulti nito? Apan maoy unahan ninyo ang pagpangita o pagpangita ang ginharian o ang pagkamatarong gikan sa Dios. O gunya kining tanang mga butanga ikadugang ra kaninyo. Unahong gyud nato ang kaluwasan. Busa ang atong pagsunod dili pakyas. Katungod ang atong giapas mao ang kaluwasan nga magagikan sa kamatuoran sa pulong nga ginawali sa matinud-anong pagwali. Magunsa man, kung kalakip ka sa dakong panon, nguway kaluwasan. Magunsa man, kung magsunod-sunod ka sa pagkaraghang mga tao, apan way kaluwasan. Makaluwas ba ang daghang tao? Makaluwas ba ang dakong panon? Dili. Magunsa man ang mga panalangin nga imong matagamtam apan wala kay sigurong kaluwasan. Maigsuon, dunay guol kaayong kamatuoran nga siya dugay siya naguban-uban mismong kang Kristo. Ang iyang kauban mismo mga tinuod apostol, tinuod nga mga alagad. Ang iyang nadunggan mismong tinuod nga pulong gikan sa baba og nga bil ni Kristo og sa iyang mga kaubang mga tagasunod. Apan pag-abot sa kaulihan, tuwa siya sa kapildihan kay tungod wa say tinuod nga relasyon kang Kristo. Kay igo lang siya sa pag-uban-uban. Igo lang siya sa kalipay, pag-awit, apan way tinuod nga relasyon kang Kristo. Kinsan na siya? Si Judas. Kung nahitabo na kang Judas nga naagyod sa tubangan og personal kauban ni Kristo, labi nang may tabo gyud nato kay tungod naa ta diha sa iglesia. Usahay dili si Kristo mo'y sentro kundi dili ang tao na sentro o ang music mo'y na sentro. So busa may igsuon ato kining ipangutan sa atong kaugalingon. Igo ra ba na magsunod-sunod ko sa buluhaton o sa mga katawhan ni Kristo? Alampo ta may igsuon. Salamat Ginoo nining mga pulong aron mabantayan nako Lord ang akong kaugalingon ug akong ma-examine. Ako yung examine Lord. Whether I am in the true faith, kinahanglan gyud akong ungkaton, tan-awon, balansihon, hain naman ko karon sa akong pagpanginabuhi. Labi na niining dakong pandemya, hain raman ang akong pagsalig, hain raman ang akong kaluwasan. Hinaot pa Lord nga kining hulunga mo'y makahatag o kalig-on sa tigpaminaw karong gabion. Mao kining among pag-ampo di lamang sa ngalan sa Ginoong Hesukristo. Amen.